Hi, good morning! Humanagahang first na for today, ha? Ready na ko para sa adlaw. Harang kapuso na kaniabot kong laag sa gym. Laagan ka dyan yung bataan eh. Kamu na mo lingkod, pero tawanan. Good morning! Alag ngipon, bebe, ngipon, bebe. Pakita ba sa mga tao, be? Hala, tuad ang buok. Uy, abutan, magatang kamera. Magsilbi na ton. Magkuha sa ko gunting. Natay gunting dari. Nawa na pagunting kan sing gunting ah. Dere. Gunting makagahi man jung adlaw din inyong tanan kay for today's video hamong pakit undaring among nadawat nga mga box. Daghan mi nadawat nga box. Kay murda duan gani daghan na. Ma'am kahit ako nadawat nga gikan sa Lazada kay ba di ko order og Lazada kay wa ko Lazada app. Ang harag jung gamiton Shopee. So kani guys, hinatag ni sita guys ni Ma'am E. Salamat Ma'am E. Anda, ingan man sa nga sagot na kuno ni Jaag. Kuha ni Dalton. Kanang feeding utensils o kanang high chair. Sabuna na si Dalton na mga gagahi. Si Dalton kanang tawag din ni baso, kutsara, tinidor. Ayan na ba? Feeding utensils kay mukha anas Dalton anja. So first day karon ni Dalton sa ijahang kanang solid food. So excited na mi. So without further ado, let's open the package. Tara ning guntingan aron madali. Ag si Undoy, hamon gusto ko nang papalit og utan, either carrots ba or patatas. Ja patatas lagi jang napalit. So kang ipakaon ni Dalton nun guys, patatas with breast milk or with formula. Maglibog ko, magpampra siguro ko gamay. Hoy ang isabaw ang idugmot katong ato ang patatas. Dapat avocado dyan gusto ipakaon. Nawa may avocado. So, manig first nga item. Wala lagi nagsida na sa pagkaon at raning gisliun. Excited na si Yaya mo pagkaon. Ang ako excited ako po. So, tanawin nyo nga ang vlog kay tanawin na ito reaction ni Dalton unja sa isang unang kutsara nga pagkaon. Kung ihulip. Lakaton. So, manig box guys. Ay, gikan siya sa Mushi masih tawag dana mealtime, playtime, and beyond. Dari care instructions sa likod, ingon dari sa likod nga wash immediately after every use with non-oil based and unscented dishwashing liquid on warm water and completely dry. Init ka tubig dya pamangon jud kuno. Sterilize by boiling for 1 to 3 minutes. Kadang kaya 1 to 3 minutes ra kuno ya. Kailangan ra ba mag-sterilize kay isa ka oras ugdaw na lagi agawang diduwa ang dato na ugdaw ka kalimut man. Use a steam sterilizer or UV sterilizer if needed. Na may amo dito. Remove stains using a mixture of 1 tablespoon baking soda and white vinegar. Kanay kuno mamansa na ang mga plato niya na. Take away unwanted odor by rubbing lemon all over and let it sit overnight before washing. Nagrabay limon dito sa family house. Dalton, magpasalamat ni Ma'am E. Mami, thank you. Imo kong gipalitan og kuan feeding utensils kay makaon ako. So di na tuguon og box nawa. Wow. Hala, di na mga kagain, abri na. Isa ka na hapin. Hala, kompleto naman dahil isa ni kaset. So atong isa-isahin mga kagahi. Isahan mga kagahi. Kay arong natay idiyag sa ni. Wala sa itong carton. Hapin. Na ay instructions. Thank you, Mama. Care instructions. Jadapoy. Today, I ate solid food for the first time. Hala! For the first time dito. Actually, makagay. Tugay rin abot ni nga package. Mga almost 2 weeks naman siguro. Pero wadya na abri. Kaya gusto nang i-open today. Ganikaon na nita. Are you excited, Dalton? Are you excited? Yes, I'm excited! Okay. Di tawag langan. Uy! Kuan din siya magay ka ng humok. Kaya arong di tuto ang itong bata. Kani guys, kuan ni si Ja panaksan. Hala Ma'am E, daghang salamat. Amo ko yung anis Dalton. Dahil na consider to dahil feeding utensils sila to pero kuan. Kana na ay di ingani makatuto man to dyan na siguro to kanang kompleto na ngipon. Ang sabati guwang na. Hala rin lami hawa. Ding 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 ding. Dyan na siya gipataban nga kanang baby bottle and dishwash. Order siguro ko nila ko ng panghugas na nila. Hindi mo pilit ag baho dito sa sabon. Hanggang gigamit ko itong Zoyo ag action ni maho man. Andiyan di araton. Kutsara ni ito ng tinidor. Nga wag hapon kaya rin di si Zama. Tuto.
Humok yapon. Tinawa mo bibi. Ja guys, dapat saya pataban guys nga kanina pang kulit to guys. Cha, siya ro gaduma. Bilin pa gadug mga. Hingi ang kiki danis mga kuan. Kulit to guno ran eh. Patatas Kiki danis simuhang mga danis kuan ba nga lagi gigi pang limtuhay. Tani hani man ni halaton, straw. Tubig ton, sada nagtubig. Abrihan mga gahero man kita kanini, ignorante ra ko kaning first time mother ka. Wala, salamat ka dos. Paghatag na ni Ma'am E. Oy, tubig lagi siguro ni nana. Sudup. Wow, ang kani. Ay, di aras plato ni mo ton. Aras ang lami agi mong plato ton. Klaro ka dito mabentas ton. Ang problema lang magwa isulod sa plato. Ar lami ang plato daw may isulod sa plato ton. Plato ning kamo ta ton. Ha? Manin kamo ta, bahala kami. Bahala kami mo ay kanton ton basta ikaw ton nakaisulod sa imong plato ton. Lami siya makagay ka mo pilit rin ha. Pilit arang di ma tay butang ni mo diyan magkaan-kaan rin na di siya makuha. Pero kang ihatag ni Dalton nung kanang araw pa jung lusawa ka adyo sunod ako magkuan ni jaga nang gahi-gahi og aniti sa pag. Hey, jadi apoy halakar alami ah. Dapoy kuan kanang suot sa tang dari kay arong gyud kabulingit. Sa. Ni oy. Yan na ba? Ano ba ton? Arong mga tagak ton, mga saw dari ton. Excited si Yaya po pagkaon ni iton. Daghang salamat Ma'am E. Daring mga pagkaon daghang siya. Ro kados dalton dani gud di magkabulingit. Pasag na dalton dani magkabulingit-bulingit. So nasay para sa ijan sabaw-sabaw. Tubig. Tinidor nga rin cute ta og Sara. Okay, tapos na ipadapin makagahi kay dapat isa ka box kaingin mo ba orto di. Ya pa. Oh. Ay, mo itang gamong bata. Nakuri si Jao sa kahit tampuno sa gambilahan nila lusot na ning mga kuana na. Kasukaan dyan mo. Kanir, tugat ra ba day pod? Pero lamin ni tsuon og gisi. Lami gilang packaging datong kuan kay maadyo pa putus. Ay, di ana. Buto-buto rin. Nang buto-buto, lipiti. Lipiti ra jud nang buto-buto patay ta. Buthan ba? Saan ni ko nang palabi pos di ba tiga. Pare kadi kan kuini day baga dari ko hatag nimo. Sa mga kagahi kay apo patanawon na ring gihatag pud Ma'am E nga high chair bang kuno ni. Basin og asimbolo no ni magpalaban ta ni gundoy. Lami lagi ka jud lang mga packaging kay siya lo hilo. Na ibang packaging kay mo magika nag-ilo. Sabi ko gwapo di ka jud oh. Sa may up dani. Ay, kanina lang ako na lang ng Abraham. Basta asimbolo ni mga kagahi. So, mga kagahi, as a mother, grabe ka kung ka-excited sang batang milestone nyo dyan nga mo eat na siya. Marabag, parang kailan lang, bago pa ganito rin na, nga na, karoon, karoon na. Nangingi po, nangutlog pa gano'n, kahilak rabi sa nangutlog kay. Grabe pong kaitagpuan. Kung nanibago pa ko silang sinusuhan ron, kay may mo bagon, dyan labi ng panggigil-gigil. Panggigil-gigil sila karon kay nanapin mo tubos iba ba nang gubag na pud. Yung taon na bun kita og atno ni mo ton sa ginaraman ton kay di naman matuog og way atngaw. Ano man mamugno ra ba? Kama kagay ha kay nagkamuliso dito ko dari abri. Wani mo sa mong video mga kay aron tapong na pa may viewer. Kung yung video. Ay viewer. Wow, ano gahi tanaw ni so dana. Uy, di prinda sa kalami. Amit na Ma'am E. Daghang salamat ka sa Ma'am E. Uy, bugat dyan. Murag kailangan dyan na ni magpatabang yun. Doy lagi patabang niya. Kapin. Kaya arang di bagang kunot. Arang di kubawag kunot sa gahi. Wow, salamat kami. Nanya ko yapi. Nagsisayin taon po na rin taon po sa curious. Uy, sa iso. Dagli ni taon po siya. Wow. Simbulunon dahil gajud ni mga kagahi, di na makaya. Ngit ako dani og katabang. Bukat jud ang ngit. Ngit paligid ka kay jang bibig tatarang jam na. Okay. Halakalig una man ni kay wood man dai nga klase. Hala ko na sila nagpanti queen. No. Lamat mong ibit. Dai kuan guys, di ay instruction. Dai illustration, unsay mapurma dani. Kaugi lang purmahan da, hindi naman maarang sa wax. So, hindi makagay di ka jud magpasalig dani. Basta kay mo sa mga kagay na. Ipakita ra na unja og na asa ni pa-simbolo ndoy. Undoy na dali na sayod kay kailangan mo mga ingan ni.
Okay, makagay makita laman taon dyan. Adyo mo kahawa kaya itong video. Ako ipadadyon na itong video ni ka ni Dalton. Tanaw ni sinaw ni Dalton. Tilaw ni dyan dyan first food. Jadi ari kauban dia. Dia mga rusta, lansang yun niya, mga sumpay. Si Undoy haniti dan ako di ko pasali kamao na basta dyan makiang-kiang na hugmaan dyan nuni na madisgrasya dyan gatong bata dahil ako pahimuunan eh. Ikaw himo ko salig ka. Disgrasya dyan gatong ito na ni mabalintong na dyan na. Bidlak na inubugan sa tong bata na ni gatong nagagad. Maado nang panday. Pagkuan na. Salamat ma'am eh, pasalamat iton. Salamat ma'am eh, mag-iitnas ito nun dyan. Inigma simbolan eh, kaya si iton kay once a day sana mapaiton yung isang paniod ko sa mga 3 days nga once a day dyan. The next day, barag anam-anam sa kaya dyan mabigla dyan tuto-tuto. Yun no. Wa pa man po na nag-uok to no, kay unlimited pa man po dyan milk, di pa po ni mabuntas. Patilawon sana kay di ka na mabiglaon, bitaw ni mo kaya dyan di kahilisan, kaya wa sila maanad basag mga sulid siya. Kari-kari kaya marag yung nga tutambok na rin. Ha? Liwat pas Iliya ni mo. Iliya og mag-open sila og mga ngani mag-atangga dut ngani mo pigpapiti. Thank you very much Ma'am Ida. Ano yung mga panghatag? Mahal ra ba ni high chair? Kanipod. 6 months plus. Thank you. Ito, salamat. Salamat mo eat na ko. Mait na ko. Gani na ko maikag nila na mag-eat sa lamisa. Ay mait na po ko kaya naman nagpala ba? Pwede naman yung sabay ang ganahan sila makain. Para mga kadus-danton ba ganina, talawon. Kung siya. Katugon mo dyan ko kaagyo siya. Tanaw siya na, namata mo siya. Ang sarap po pik-pik siyang paa. Pik siya yun na. Pik-pik-pik. Karoon ka siya nakatugon siya, namata na po. Ngita siya sa ulan. Medyo gigakus-gakus kay ito mas kilid mo kagad maglisod mo ko kayo nabuo magkatre. Ara dyan gahawiran ko sumarang pagkakus na. Gakus lang. Tapos ulan din. Pik-pik-pik sa paa. Orang kalu, yung kabuhutan, tira po pik-pik sa isang kagalingon. Para din na comfort sa mga kagalingon. Mag-thank you sa ka, mag-thank you sa ka. Mag-thank you ko ni Ma'am E. Mag-thank you din ko ni Ma'am E. Thank you ko ni Ma'am E. Diyan kong gitagaan og kutsara, og tigidor, og kanang high chair para mag-eat ako. Hilip ka nun dyan. Hilip ka nun dyan. Mga rus ka na. Bidi, emang ka pwede magluwa na ni Kim mong lamjon. Hindi mo dyan yung lamjon. Hindi mo ako tabangan. Thank you Ma'am E. Mo ni Ida. Baka kita ganing mga ingan eh. Pang grab ni Ida. Dito gungit sa baba mo na sign ko nung imong bata. Ready na mo take og solid na nawang. Ay, labto na dyan kwaon. Arsa lagi na nila. Mahawiran ganyan siya. Arsa dyan na niya. Ida dyan ihungit queen. Ah. Na. Arsa na. Ado na. Hingi po sa. Ito kaya ka. Thank you. Itong tago ni mong ama. Kaya ito nang ipasumpay. Pero magamit na na. I'm so happy sa mga blessings nga nadawat. Dagang salamat. Uy! Wa man darig imong ama. Uy, da may bisita ning kalit og abot. Si Tiriang og si Limuil sa isa. Hoy, nakita nin Diyos kuan. Undoy dito. Kain man dai, suka kabilang bahay. Nawa man. Huli nam katuglaeng bilahan. Sa man dayo problem nga nagbakbak man ka tiri. Nga pa may kasal nga nagbakbak man ka. Nga nagbakbak na nga pa may kasal. Gidugo nga nagbakbak man na. Ginsa na ni Mulimil, bantay ka sa Mulimil. Puspusan ka ron. Pas undoy di mga kagahi. Aray ko. Ay sa manapid man sa mapunangga. Hapit na mo. Unsa na makagahi makita ta sa makagahi. Pamasta tayo na humban kuan. Kasi wala to sa lamang pakaan si Dalton sa bakon sa laman, di sa laman natin ito og high chair. Patapay to, sige pa og tuloy-tuloy. Kaya nalangan, kaya da pa may sige, kasi kaso. La! Diyan na to! Diyan na to! Ayaw na nailisi kaya limot. Guys, amo naman naghibuan guys kay Manujo man. Binita. Grabe mag-inita ka adyo. Gamera ka to na, gamera to na. Isa. May hado. Buwan-buwan ka kasi dyan isura. Pero ba ito mas lang? Kaya Albi. Sige. Nga nga. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Gusto magsaya mo hungit. Ikaw hungit to. Hungit to. Diyan labo. Nga na. Yehey. Gamay ra ka dito tili. Uy! Ikaw ka na. Gusto lagi si Zemo. Sige, mangilig na. Mangilig. Ikaw hungit to. Ikaw lang. Hungit to. Hungit to. Hungit na dili. Gamay ra kan gamay.
Ginagawa mo gano'n. Nagtiyam-tiyam pa. Hindi panggit ko anong lasa ba? Ano na, ano na. Ito pang gitagamtam. Ito, ikaw natin. After na, after na. Ito na rin. Pakita sila si Inka o si Inko. Artiman. Hindi man iyan. Ikaw, maganahi siya. Lakat. Nanay. Arti ka ha? Kita ni ko anay. Sabi ko, may fried chicken. Litson. Oh, pasa mo. Di ka, ang sigakwin na. Di pala magkamako na. Kasi pa na sa inyo na. First time, pagod siya. Ano naman pag naong? Di. Gamitan na imo daw kang ipon. Mga lipson kayo. Sabi, ala, kalong init ang bata. Sige, dali. Uy, ikaw na! Alam, usap na, usap na. Ako. Very good na mga bata. Hirami lagi mo daw. Nirami kay sa magaw, kanang pagkaan lagi mis among amo. Saan bus? Bus. Nga. Ano na, Sirila? Di. Lugaw? Kasaw pa dyan di, ang namin po. Tukan. Feeling rice. Hagay ng i-blender, sunod at lang. Kanino nga si Zagmari. Ajaw! Sunod ba mga Di tagabuhan? kaya pong kay switch ko. Isa medyo gilin eh. Why, nilihim. Bitso naman eh. Nagkabulit, yung bata sa kanino. Wala, di pa dyan. Dali, mo na imong ipangandoy. Ay, ginaw ka madyago na yung pagkasil. Paliat, mag-itin. Ah, sa Galso! Ay! Sit down. Panahon man lagi mo ning Quran. So, Panday pag imong tatay. panday pas ta kasi mo ning Quranan. Ang gamay rin na kayo, ha? Una mo ka ni Flor. Uno ko. Uy, muna lagi. Ay! Ikaw ko harap iktin man. Dapat na niyo itong si Sajaw. Pati ilong na mo ngit. Uy, ang ali din yung pagkaon ko eh. Wala niyo ko tabangan. Pati ilong. Bisid man day tarani. Pero kung mga bata sa orang din man magmuwag, kaya maghigda raman sa pangitan. Naman sigsig mag-ikid. Dalton. Uy, sige mag-isip. Pelikura. Para medyo lipaza na Uy, Sajaw ko na. Uy, saan man Uy, yung uy, imong kabuli ipagkaan. na. Uy, sagutan. Sige mag-ikid. Nainsit ako Uy! ng mitnay. Ay, ko humita. Ano yung ka nito? Pagulitin. Humita. Pagulita. Nga, hungit. Dari ka ka. Wala, dari. Yung ito. Hungit. Ayaw ko na Sige, sa dari. Hungit. Ungit na. Jabo naman. Dariyo. Pag napapigas Na. ka. Datoy ako, be. Yan na Langan makaulad kami ni. Abi kami dito ka oras magkaon, be. Lingkod. Ano nga si Sarang? Patatas. Huwag ka na na gatas. Ito na mo? Sige. Kaan na. Kaan ka na mabusog. Uy, nasuda sa ilong. Ano ba na Sabi na magkain na si Ikid. Ano ba na magluksudaw? Yan na si Sari maglukso. Saan naman eh. Yung upo. Nagkatawa na sa kinikain. Ano sila kay? Ang salipazang nagkataon siya. Nakakain ko sa gamay. Para makahungit. Ito na, tsa. Balik, ha. Ito na. Uy. Diyan Ay, nakalukso ito na. lagi. Ito na. Sana tiyam-tiyam na. Diyan nakalukso. Wala, may tiyam-tiyam na rin ba? Hindi na ko mahungit kaya ng arsahan. Sige. 1, 2, 3. Sa. Asa. Very good. Wow, gandam. Uy, hindi pa ni mo iktindi. Makakain din, mado. Itin. Ang adlaw ni sila paabot. And then, Nga, saguin. Alam mo nga nagtutsin na. Woohoo! Very good ka, do. Ganina, di pa mo nga magsipang ko ikot. Be. Nga. Ito na. Daraton, nga ton. Ito. Ton. Ton, ito sa ton kay kita tag. Nga. Ngilag na Uy, ko ginoo sa ko, kanay. hilig na. Kaya nanay. Ay! Shit, kinatapangin na lagi mo isa. Ay, shit! Sa kali. Ay, shit! Huwag na dyan ko na, nay. Bahalag mo na akong amo, nay. Yala, lamig ka to. Very good. Oy. Lipat siya. Ay, ginawa ko. Bangan. Libat mangga iton. Lukso. Nalibat na dyan ko ni Muton. Sapay, kaya ka na bang. Ha, padya. Ano sa klukso? Nga naman si Mukha, naman si Sija, Queen. Nga naman si Sija. Ang arang minsan ikaw, gamag kaunta. Mukha naman si Sija. Gamitan ng iba na. Lipat pa. Gamit na sa kay mga ipon, be. Kip. Grabe. Abot ko sa. Last na rin. Ay, jumpa. Para pa.
Manapod bi. Upa na pod, be. Upa na pod. Ano hapon eh? Uwang pa man, di pa bigla. Last. Last. Ano para ba? Sa hilas. Okay. Congrats! Luwa na baba, kaya mo na nag-amo. Sila mukhaan pa gani. Okay. Na. Sakto na doon. Husto na. Hoy, mga wata. Husto na. Husto na, mumiyag pa kita pagkaanza. First time, intanin dyan, may na mag-water or, intanin dyan hawa, oh. Kumpati do. Kumpati, kaya ano ba? Uy, lamay lagi ni glass, ha? Ikalas na. Lamay lagi ni kay... Duhaw lagi si Jack, kaya nakakaon mo si Jack. May lasa, milad maglasa. Milad man. Pait man. Mineral. Kung may tinamatukan ka, rin mo sa may ng water, ah. Nanis day pang tubig na to, pa na ma-sterilize. Minum pa? Water pa? Water. Ayun. Yay! Pakpak! Manakugit! Arang busog ka ba? Busog manday ko, iya, oh. Buyag. Tumana na simbol lang tatay agi jahang sa kadyan. Daga salamat ma'am eh. O ugma maglingkod na siya na. Alo. Lipay. Lipay. Tunitun. Isi pagamay kaya ron sa kuan. Yehey. Arahin mo sa ay. Arahin mo sa busy sila dari dia mga sabaan. Sini dari kinaon. Yee, tan. Lami ka gingkuranan ton. Lami ka hiker ton. Lalipaya sa bata. Yee. Lalipaya ay. Aralipaya ay. Uy. Salamat man. Nara lamiagang kananan. Aralipada ay. Aralipada nita. Halak ka. Ang lipaya. Sus, ang lipaya. Hindi naman mo na, oh. Ay, masuko na magpanaugon. Di sa pay, wa pa naman ton. Wa pa naman ton. Wa pa naman, hawa sa. Di naman mawa.